Kuan be ngana man be? Gibingaw kan ha be? Minta. Tatire. Nangita ka na wa. Mangita. Kay. Kuan ka na wa na magbuy ka doon. Hi guys. Maajong adda na itong tanan. Uli na ko sa Alicia. Na, gaaban. Si Ate Perlesa o si Emilita. Kuha na guys, kanang nai. Mabalik na ko dara sunod adlaw kanang nai. Na nagang resulta sa kuan today ko. Ja. Nanawag basta na gani ha. Siliksi ko nag hilak-hilak ko no kay nangita ko no na ho. Nandugay ko no ko uli. Ay, ningkili man naglaki. Ningkili man. Aga na si Nina. Na po na yung gibalik. Pero gilabhan yung ating hapon. Salamat sa paglabat eh. Gilapan ka rin mo kanang titi. Gilabhan ating pero Lisa. Dahang lagi daring ko. Duhara ka bok bestida. Tida gabi pa niya. Sa arang kipulipulihan. Sunod magdaan ako. Sa kamalita. Tulog ka buok. Nagdago sa kamalita. Hindi balik-balik. Mama nagisuot na magpadong. Suot na po pag-uli. Nasag nila mabasa kay gilabhan. Sarong madalita na madi Palawan diha ta mo ko Palawan. Sa? Diha masakay ta tricycle ang paborto sa danan. Di ta madugay. Kanip sa tricycle ya? Na sakay ta eh. Sakay. Ato ka sentro. Wa man. Masero ka. Asa ka man ni? Ato sa awangan. Ato lagi ni sawang ka sa Palawan. Diha nang duha. Ngansa ana ni sa katan na to ti. Padong kuan. Makasakay ta ra dito pag tagbilaran dito sa kota. Madoy? Wan mo sawang mo. Meanwhile, Dami sawang sa Maribuhok. Darami man nakasanog kuan. Jeep para tagbayaran. Kaya ko to nas iskina lahat Julie puno naman di namin kalingkod. Sugot kay wa dala makas ibabaw mo hawid. Sawa na ka nakasuhay ko ni kumbabit. Kano ko sakit. Kana punuan naman. Ada Mularig para parkingan para kuan. Para agura. Gora. Waray para Alicia. Waray para Alicia. Sana para Alicia nih. one hour later. Hi guys. Dara kusbay na uli na ko grabing ka putos biyahe. Nakatog kusban. Pampatanah di anas kuan. Hagna. Kapoy kajo. Nanza. Luis ate Prodelisa. Kay agizang grocery nadas ubay. Ang gisagdan nga ban kay ato matos ubay. Agizang grocery ka dito mas likod gisakay sa pag naog na kay nakalimot man si Zagnaog. Giapa si ate Prodelisa. Minsa kay laman si Zagkuan. Minsa kay laman si Zag motor. Wa pug kuno kang hana lagi nga nabaday gikargas likod. Nza, pag naog nito, hindi naman hala. Hindi naman pag naog na, hala, agbag, gaping. Hindi nga magkalit. Naku, ha? Hey, bag, gaping. Kaya bawa, tawan na ito, kuan, abang grocery, gisud. Natuan na, das, ubay. Was able, kaya bawa nga na ba ni karagas likod, kay pagsakay ng musbaan, ni pahit naman si Zaguan, mangga. Nza, rin mga bata, nang giatong. Nangadyo ko nung gasa na, nza. Naman nang giingnan nga, kuan lagi. Wasa ko'y gasa-gasa karon kay agang kwarta sakto raman. Magkada kag fried chicken tatire. Wala lagi dai. Tuwa lagi ni pangaso para yang nanay nagdanon kog slice free dai. Pila ni gipalit tatire. Mo tag 53 man ni. Nagkaibag buwan Brian tatire. Ngap na kay nagkabantag sa dumangkod si Aliana. Mag-inom ni sa gatas, sa mo na ipares mo. Tatire. Uy, kumansa. Kani ipares mo slice free diraman tay palaman na ng Nutella, palaman ni Nutella tagoy na tibatan. Tatire na sa tablaran tatire. Parang tatay. Kiat-kiat, o kananay.
Para magkit-kiat silang dua silong. Para magkiniatay silang dua silong, oh. Mga ito pa kabe, oh. Anda, hanay pa yung pedal eh. Anda, lagi paabot doon. Anda, si Im kay dapat na sobrang kwarta. Si dalawa ni Pet, pasalubong. Lagi na fried chicken. Kami sa. Wala lagi fried chicken de kay mahal makaadog Jollibee day. Hindi na mag-aayog ang kwarta. Kaya Imi galing ni magsapasalamat no Ate Imi. Salamat, Ate Ime. Isa na yung kwarta gipalit. Para ninjo kuno. Oh, tagsa mo imo na. Kuha na siya burger. Jollibee gahapon na pero burger wala man chicken lagi kay mahal mo tong chicken day. Hindi na mag-aayog ang kwarta kanay pod bi. Mukha ang burger be. Kanila man sa dapat sa kabata nato si Jan Mark, ihatag ni Jan Mark oh. Ninglakaw man. Likaw kuno nay? Ha? Isang naman. Hindi lang naman na. Pangaro na. Nangadyo mag fried chicken. Si Aliana nay. Hindi ako malagi fried chicken. Kay, ibang, kung lagi day, kugas to sa hospital day. Katawa mo lagi ka. Ihatag ni ko dyan. Garap ka slice bread. Anza, kuha na pod. Nang na ini palit kong kuha na ning palit kong Quaker Oats. Kay mo na yung kuha nang karabuntang ipamahaw. Kuha man siya ka nang nai help lower cholesterol mo kuno ni. Kay taas mo kong cholesterol mo na yung pamahaw. Pwede na ni. Anza, ning palit pod ko kanang nai low-fat milk. Wa ni lasa dyan ni. Kay lupat man. Wa ni lasa. Basta mga ingani. Wa ni lasa. Dada pod. Magic milk gihapon ni siya. Kakatong Bear Brand di ako to pwede. Kani kay non-fat milk powder dyan ni siya. Mao na yung kalabuntag. Di na ko na tong Bear Brand. Mao na ni. Pagkara be, nga naman be. Gibingaw ka na be? Nta. Atire. Nangita ka na wa? Manita. Kay? Kuan sa nawa nga magbuy ka doon. Muna kay kadog. Duharan ko kagabi wa kadog dani. Duharan ko kagabi wa kadog di mo. Sa karong gabi magdog na punta. Kay uli naman ko. Di madani kiat. Ato kuno matilawan. Ang tamis ba? Tilawan ko no. Ang tamis ba? Di ko bawal diya, Tatire. Di man. Nasa manig ka ano mo day? Kari. Salamat, Ate Ime. Kay Emi na pinalit. Kay nahurot na magang mamisus. Mahuwat pa ang kuskuan pohon. Sundo na pun. Laman yung agwantahon. O ginang bahalag loob. Garong di ko magkalusa. Kaya di naman ko makakalas ang mga kuan. Ganahan na sa daan. Bawal lang ko na lang kuan. Mga karni. Isda o ko na lang isda. Basta kuan ko no steam. Steam radod na eh. Hindi, ang gano'n na din. Hindi pwede din. Parang gano'n na. Basta kayo isda ng mga karni. Hindi na mo manhap. Hindi nang mantikaon. Bawal na ng mantikaon. Alis na tali? Asan tilawan ng ketya to tamis ba? Asa man siya? Taga ay kumitin eh. Nang arata be. Kaya hara mga tilawag tamis ba? Di mangguna. Ano yun? Goroy. Di sa mga kanito ko kinulman? Ngatad sa? Ha? Kano sa manag yung mga muli be? Di na ho. Mabi oh. Biksi mukhang kaginganday. Bawal na laho. Di man? Oh. Alam na, Tatire. Bawo ah. Tilawag tamis ba? Tilawag tamis ba? Tay! Dahil ko tayo kat-kiat tay. Arang kiat ka. Tamis rabak ato tayo tilawi. Bisa lekon jangan Sama di ka ato tamis. Tamis ato nay. magkaon. Tatire. Wala kaga ning buag tubig, Tatire.
Sa? May lakid. Yung hilak kagang buwag tubig Ano sa- tatire. At kaning hilak tatire. Aray! Marang tamisa da ibi. Tamis bino. Di kumangay tatire. Kumangay tatire. Tamisa. Yan. Nagano kiyat-kiyat, ano man yan? Yun na. Goroy. Nakahubo, nakainom kang goroy. Ano ba ba? Kiyat-kiyat at tuloy. Maguma ni gani bubuag tubig tatire. Hello, hello. Pero pinakas na mo. Ang tamisa na eh. Yes, ano? Lamion. Ano kinakunan ka po? Kiyat. Iyak, gano'n ko na. Delikado. Ang tamisa. Di ko na gala pinisli. Wa may ko ka misli. Nga to ba sila kuha nila? Maybe, misli. Misli nga. Misli nga nanpat. Wa man ko ka katal tu. Sa ICM. Sabi naman na. Bisa gini pa ko nga ni. Sanggol ko. Ah, mangjabu. Kaya may lami. Nga naman na nanpat. Wala kay kung imong jubo. Musikan. Musikan. Sa luod man. Goroy maligsan kog motor mutabo kos kalsadang goroy. Saan? Mutabo kog suway. Wala pa ko pagbilaran ay. Unda nagsulta. Nga nila sa isang amog. Ang prutas kanin sa amog. Avocado ra. Kay tamis food. Ang damo orange sumay. Avocado lagi. Nagamo ko ka avocado dito sa Maribuhok ko. Bunga ko yung mukha ng man. Nan, balik sa pagbilaran avocado daghan. Si Pamunga, nila nga yung Pamunga siguro. May di. Wa may imong tug, wa mo ko kapayat sa imong gitugon. Nakuan daging donut kay wa na mo koy. Kuan be, budget. Oh, har. Pinabayad pa. Tuloy ko, pinabayad. Kay portal sa mga ko pay. Hanggang sama ka? Ha? Diyan sa ka? Nga naman na may gibutang nga jailer tingan sa murag na nga nga katong lingi-lingan na hindi Dugay ka to pa. dugay man. Sige hanap pa dugay. Nga dugay. Nakailamang loro may dagkuan. Kay taga ko man tagasan Pascual. Silingan silang pablito. So ba may make up ko kami silingan sila. Katong doktor? Di katurang nagkuas to di ko. Be.